Ayo. Ayo. Oh, unsa man? Ay, pre, may buntag pre. Unsa man pre? Kuy tuyo nimo ba? Mang kwanta ko bang hulam ta ko kini mo kaldero. Ah, wala kaldero. Oh. Ah, dito agi pikas pre, dayon lang. Dito agi oh, turtahan. Dili putahan day. Dito bintana ni, unsa taon ka pre? Dito Oh, agi oh. sige sige. Unsa taon na Pre. Saan mo giluto na day day? Kaon ba? Muta na ba? Utan na ni pre, kumunggay. Utan kumunggay. Ano yung kung lalalihan mo di ka patanaw yung si mong giluto. Utan na lagi na kumunggay lagi. Ha? Unsa? Di na lang gabi, basta gumba na niya. Aw, talaga yung gabi. Abi na ko umut-mut ka ba? Utan lagi. Ah, kuan day. Mlihog ko kuan be, palit og kining bitsin. Bitsin? Oh, wag gyud sugo gyud. Bari kay bitsin dire. Wala ay nahutdan lagi, palit ko palit be ito, tindahan. Warta ba? Wag gyud sugo lain gyud. Pagay sinsilyo dia. Wala eh. Tango lang eh. Oh, nay ko ano? Sinsilyo. Pilig tanglad ha. Sumudan. Oh, Ano sabi yun? pili lang po pagdali. Apa ya? Bitsin nagkuhan, tangad. Sa dali apo na imong kuhan dia, ipidali ko. Pre. May tangad kuha pud mo ay. Mong kag Ayo mo gani ingon nga nagkan kuha ang tangad. di pabrikas tanglad. Unsa? Tawag ko ay. Kunin ko na kay murag na. Kuha na dia, lata ni. Undan. Pinihar kay nulat mo dugang kay ka. Unsa? Dugay nga. Dali gug maayo kay imong gipadali niya. Ano man tanglad mo. Mura naman ang imong utan o hinumba kay lata naman tingalina. Ang man. Di ko kag timpla eh. Liho ko kuan be, timpla be. Prebe, di ko kag timpla lagi. Ya. Iba. Tabang kay ko timplahan lagi. Utro po nga tapang magpiliplah. Iba ikaw ba? Timplahay ba? Sige, bahala ka. Ay, nonsa naniguan. Hindi ko makamulog ang timpla yapon. Nagamito nga nimo asin yun. Lagsar. May gamit siya ng asin. Lagsar ko mga utang. Gamay yan asin pre kay bisig na kuan na ba. Sa karagano ng asin para gamit yung asin. So ito mo kana pre. May buwang. Hindi po kabalo sa ubang timpla. Utang na rin ubang timpla. Malihor ko ba kay di ko kumbalo mo utan lagi. Yan. Tanaw, isang taon ka. Luto na kana. Kita pilar ko may buhay ni kung kaya gamay kay binabuhay. Dali pre kay gutom na kayo. Unsa? Dali ba kay gutom na. Lawan to yung lamay ba ni? Swak. Hauna na pre kay gutom na la. Okay ka rin? Oh, okay na. Eh? Gutom na kayo. Na? Palihog lang pag kukuan be, hukad be. Kaon ko. Sa muli na tako. Yeah, malihog lang ko ba? Sam. Oy. Ito na ana. Nuko ganito na lagot pareha guys. Hinubuan. Dali pre kay sana orasa oh. Pagigay pamahawan eh. Ulat lang pre kay makaon sa ko. Oh. Lingko lang dia. Kaon sa ko. May timpla lagi pre. May kay timpla ba? May bitaw. Kuha ko lang. Nyag wa ko dire, nyag trabaho ko, nyag di ka kaunog kuan kay di pa ka lang timpla. Yan, abot pa pre. Ini na bade patukan ka dia.
Panadlok po ta na iya akong pareha wali mangagda niya atis. Nakabaw ah. Yung mangagda og gutom ra ba kung wag nangagda ba. Gigor ko palingkod ay ako pa patimpla. Sulbad yung pamahaw. Ya okay lang ba? Okay, lami kay mong timpla pre ba? Ato ko ay sama kay. Sa to hulman mo? Kaliro. Kaliro? Oh, ato ko kay dali ko. Ay nya ra pre. Oh. Lihok sa ko kuan ne be, hugas be. Ah, okay. Hugas ba hugas? Lihok lang. Lihok ko. Di ko ulam kaliro, begini. Gasan ba? Ya, ko na ano. Ko panghugas dito. Hugas. Nahinaya ang tubig okay. Mahal kayong bayad sa tubig. Na ito panghugas yun. Kuan, slaton ka panghugas. Oo, hugas. Ko ba timpla ganyan? Kuan, timpla. Tangad. Nga, ko timpla. Nga, pag humagkaon, pagkaluto, itong ko kita. Ito mo ko pumahaw, ito mo pilit ko. Tugod mo, hugas sige. Na, huwag di patasan mo pareha. Nga, ito ka pareha, manang hugas. Nga, kuan ba kaliro ba? Busong mo, dili. Oh, kuha lang dia pre. Maddo ni ka? Ito ko yun, sanggal. Ah, basi ganahan ba kadre? Ganahan ko diri sa mata, pilong subuan po kunin mo. Nya, asa man? Wala kay isugo sa man, yung luwang ko mong walay apel sa man.